Anya lakit din bakit? Nagbasit mat ng tinluto marabong. Imo nakakadin anangan. Ba, impadigok ti daddo maarabong kan ni Marisyon. Anya? Nagpatigo ka itirabong iti balay da Marison kunam? Wan, Nakaw! ado mo di linutok arabong. Naspak! Ay, ingkababaw yan. Apay ko mga ibabawi, kat nalpasan nga impadigok. Di ka kumamot agim-imot lakay, dakis dayta. Sana nga imot. Ngaman niya. Ha? Awan. Lipate mo di imbagak, Linda. Rabong mo't ngagpaiso timpadiguken ka ni Marilinda, Sion. Wan, apay ka di. Sa balit agparparik na kanya ka. Ha? Agure ka man. Wan, nila ang pare Esteban ti pangibagbagaak no sa dino ti ayan dagiti padpadakkelag arabong. Anya? Nilakid di pare Esteban dagtatakaw iti rabong. Awanan ti sa bali pa'y bakit? Lakay. Daytoy impadigo ni Marilinda ken ka. Sigurado arabong ta daytoy. Agsagana tayo tiya kumparek. Apay di tamanong kain sangpad mo, Wali. Lutuan ta si Denta, Sion bakit? Karting ang mga iluto. Nangalaam iti daytoy ang manok. Katawan mo't manok ta. Anya lakit din. Di ka nagdamag pa, Sion bakit? Karting ang mga iluto day tatani. Mabisin akon. Ala, Wali lakay. Bakit? Apay nga mapukpukaw ti may sa manok ta. Sigurado, tinakaw da dayjay. Anya? Awan ng bain no asino man dayjay ngagtatakaw. Saan lang yung parparang? Tatalagang ipisok ko iti garapon. Esteban! Una! Kitaman ani. Awanan ti may sa manok ta. Naglukong magpay dayjay. Sigurado, sindadan dayjay manok ta. Sindadan bakit? Talagang magpanunutak sa itimadi. Di ko nagpanunot para Esteban. Parparigatam lang di bagbagim iti dayta. Sikan tinagkura iti kanyak. Ama kadadal iti salon at nunalabos tagpanunot. Saan ka de? Nasakit lang amin tinakam ko pare. Ay! Pinartik lang man da diya manok. Tas indamin kin bakit ko. Awanan ti maramidan pare. Sigurado asindadan di tinakaw da manok mo. Pagkunaan pare. Mag-relax ka di pare. Ado pa'y mo't ti manok di takit. Di ka di unag pampanunot. Kalma, pare Esteban. Dita haban, dita. Oh. Ha? Adamanan insangpad mo ang manok, Wali? Nangalaam manan iti dayta. Di ka nagdamag pa'y, Sion bakit? Ilutom adagosan. Tayong kapadigwan ni tatang mo. Kasid si data lang iti napalpalabas nga aldaw iti native ang manok. Agsidata manan. Nagadu ka kay bagabagam. Di ka kaagyaman tadamanin si daan ta. Kartingam kiti tagluto. Tayin kamot patigwan ni tatang mo. Tapno maramanan namot ti native ang manok. Mala, wala kay. Agluto ak nga rudan. Sinalbagkit di. Ha? At damanan mapukpukaw ang manok ta bakit? Ay? Duan nga daw. Panagpukaw dagiti manok ta. Anya? Katuan, nagsaro no. Sapay dagiti nagdatakil ang manok ti mapukpukaw. Ay sigurado, sindadaman ng dagijay. Ay, una yan. Duwan adadakkel ang manok tinatakaw kadatala kay. Wan nga rod, matiliwak lang ti kinasya sino dayjay ngagtatakaw. Talaga nga isinak ti kararuana. Lakay. Aramidag dayta. Iti kanito ang matiliwak dayjay ngagtatakaw. Ikurkur ko kadagiti taraken ko ang manok ti biyag na. Anya? Gapu ta pinadiguan nak iti si daan may tinapalpalabas nga aldaw. Umay kamot padiguan iti si daan nyo kini pare Esteban, Marilinda. Ala! Agyaman na, Marisyon. Tinola mo't a native a manok ti may mo in padigo. Nagadunday to'y mare. Wan mare, dakkel nga min amanok dayta. Agsob-sobra nga minin na si daan mi, isuwa pinadiguan ka. Ay, kasta ka di mare. Ang
Ay, nangalaan nyo nga iti manok. Kat saan kayo mo't ngagtartarakan iti manok, Mare? Tsak man amo kiniwali no pangalalaan na iti manok. Isang sangpet na matlatay di balay. Anya? Kasta nga agpayso ti imbaga kanyak ni Marisyon, lakay. Saan nga amo ni Marisyon no sa di no tinagapuan ti manok nga impaluto ni Pariwali kan kuana? Awanan ti sa balipay, bakit? Nilakid di pariwali tagtatakaw iti manok. Iso tinangala ka dagiti do at dadakkel ang manok ko. Ang lakay. Pagsagana kanyak di akong pare ko. Ah? Daytoy. Oh, Ha? Mabit lang lakay. Abay. Di ka dardarasudos. Ang mga numadangram ni kumpadrem. Talaga at dangrak no agkamali ti isong bat na. Dangrak! Amok asi ka tinang takaw kadagiti do ang manok ko, pariwali. Amok met asikati ng takaw kadagiti rabong ko, pare Esteban. Anya? Iso adi ka kundi sungat kanya ka, pare Esteban. No, Nasaon kanyak ni Marilinda, no sa di no tinangalaam kadagiti rabong nga ipalpalutom ken kuana. anya? Wan! Aklunag! Asyak tinang takaw kadagiti dua manok mo. Iso akwit stan, anya. Nangingina dagiti manok ko at tinakaw mo. Oh, dagiti rabong mo ngay. Naglaka! Oh, makitam. Sikal na mismo tinang ibaga asikati ng takaw kadagiti rabong ko. Ha? Sakpay ko matirumbang nga agunget, gapoy tinaramid mo. Kastoy day pare. No di mo Edi- maklunday ta. Nasaysaya at no lang opisina ni Kapitan ti pagsaritaan ta. Kastoy na pare. Pasensyakan pare. Mabaling ka di saan tan nga idanon da ito kini Kapitan. Kitawak lang iti pamakawan kan ka. Pare, please. Nalakakla nga kasarsarita, pare Esteban. Pare. Gaputa nagkidaw ka iti pamakawan kanyak. Pakawanan ka, pare. Yes. Kan pakawanan nakmat. No apay at tinakaw ko dagiti manok mo. Wan pare. Agpinakawan ta nga raw din. Aminak. Basol ko ti amin. Iso ang napasamak ti kastoy. Addakan ka pare, no? Guraan naklata. Makamuka, ah. Anyalakit din, kumpare. Nagpinakawan tang arudan. Apay kumagurahan ka pa ilang. Ha? Tinasayat. Mapantakit din di tersena. Taginum taman iti arak. Anya nga arak pare. Di sigud ngalalaan ta. Di 2x3. Siya kung timakamu iti pulutan ta. Anya iti pulutan ta pare. Tinula ang manok pare. Ha? Kan adda pa'y rabong na.